puso kanunay I am ready gihapon sa tsansa nga uwanon ang nagkalain-laing dapit sa nasod. Sa datos sa Metro Weather, posibleng uwanon ang pipila ka bahin sa Central ug Eastern Visayas. Naglakip kini sa Bohol, sa Sugbo, Eastern Samar ug Leyte provinces. Posible usab nga uwanon ang ubang dapit sa Kabisayan. Dakong bahin usab sa Mindanao diin nakasinati karon sa grabing pag-uwan-uwan nga posibleng musangput sa pagbaha. Minus hinuon ang posibilidad nga uwanon ang Luzon. Matud sa PAGASA, ang mga pag-uwan-uwan sa nagkalain-laing dapit sa nasod sangputanan lang sa hanging amihan ug localized thunderstorm.